video mga ka-idol, ako na pumundalon diri sa panaon ba? Panaon. Mo ni simbolo sa Pasko diri sa ila mga ka-idol, no? Bani ko nyo mga ka-idol, mga kauban din ako karon mga ka-idol, wala sila mga kay mga kuan na sila mga busy man permente kita ra. Dili na ta mandala sa atong kauban, kita ra. Ari ka-idol, tanawan yung mga ka-idol. Mo ni ilang simbolo diri mga ka-idol, nindot kayo ilahang lungsod sa panaon, no? Nawa mga ka-idol, nindot kig mo suga. Wala pa diri. Dito mga ka-idol. Mo din ilahang kuan. Mo din ilahang munisipyo diri, no? Munisipyo sa panaon. Sakop ni sa Misamis Occidental mga ka-idol. Dito mga ka-idol. Atong magtuon si Rizal ito mga ka-idol. Kay gikapoy na si Rizal og tinindog to raw. Gikapoy na si Rizal og tinindog mga ka-idol. Mo ni ilahang view diri. Mo ni ilang view diri mga ka-idol. Grabe ka hayag, no? Grabe ka hayag yung mga ka-idol. Hayag kayo. Nindot kayang view mga ka-idol. Grabe ka hayag mga ka-idol. Ari na mga ka-idol. Dito pa sa unahan mga ka-idol. Padoon lang sa ilang munisipyo mga ka-idol ha. Mga hapit na mabot silang municipal. Dito to sunahan mga ka-idol. Makita ta dito og ribbon. Ay ribbon nila to. Dako kayo. Suri-suri ba ta des panaon ba kay? Mga kauban at mga kauban ko di kita ra. Kasi pandari ang mga ka-idol. Natadiri mga ka-idol, oh. Napasay lang yung ano, lahabang minute driver's vlog. Oy. Natadiri sa ilang municipal mga ka-idol. Nindot kay diri mga ka-idol, nindot kay ilang municipal mga ka-idol, oh. Dili ta mga ka-idol, na sila kuan. Na sila ribbon ba ribbon. Ano ta mga ka-idol lang, ribbon lang. Dako kay ribbon mga ka-idol. Itur mo na ko ba diri sa panaon Misamis Occidental ba? Para katanaw mo. Grabe ka po sa ribbon mga ka-idol, oh. Awa. Dako kay ribbon mga ka-idol na mo. Nana nakanindot diri sa panaon mga ka-idol, no? Dako kay slag ribbon, may ribbon to. Uy. Ora to tay isa to tay gago mong ginamon na kana ba kana mga ka-idol, oh. Lug taga Himinis na ba? Dira mga ka-idol, oh. Nindot kayo ilang murag sulanan pag gifts ba, mosulod ka diha sulod mga ka-idol. Ikaw na bahala dag picture ba ka diha o kung sa imong design diha, oh. Nay taga naday poy taga mialim diha mga ka-idol na nakalaag ba, oh. Dara wala. Dara taga mialim na ka-idol ha. Na eskwela panaon ha. Dira na mga ka-idol, no, nindot kayo no lingaw diri pero ang bibo kuno diri mga ka-idol, Sabado kuno Domingo bibo kuno kayo, no. Dito na budla sa Christmas tree mga ka-idol, nay dako lang Christmas tree reo. Ubantan ninyo mga ka-idol dire ha. Amo din na ilang Christmas tree mga ka-idol ba, o habo kay ilang Christmas tree mga ka-idol, no. Awa ni ba mura pud mo nakalaag diri sa panaon, no. Kan tagalagyo ba mura pud mo nakalaag diri, no, kay ako mong gidala ba, oh. Napagid sila lubi dire mga ka-idol ba, ilang lubi ba, tanaway lang lubi, oh. Tanaway lang lubi mga ka-idol, di ba? Landag ilang lubi mga ka-idol, lubi na ba, oh, lubi, oh, nawa. Hayag ilang lubi mga ka-idol. Mura na pud mo nakalaag sa panaon ba, panaon sakop sa Misamis Occidental. Mura na pud mo nakalaag dire mga ka-idol, oh. Diri na lag na mo diri sa panaon mga ka-idol. Nindot pug mga lights dire ba? Nawa, oh. Di ba? Hayag kayong ilang Christmas tree mga ka-idol, oh. Di, mura pud mo nakalaag dire.